Maadjong adlaw ni jung tanan nag-welcome sa ato ang YouTube channel labi na sa mga bag-o diri welcome sa aming kinabuhi diri sa Bohol. Ako dai si Plurami sa mga bag-o diri daghang salamat sa pag-arhi di ako sa hang ukrahan nag-harvest ko sa ukra medyo na uwahir ako guys kay dapat di ay nang i-harvest des naging adlaw kay tanawan ning guwang na. Base sang nahibaw-an kay hang tatay mag-uuma man ug na ako naingan nga guwang na imo gihapon ko nung atang tangen kay aron ag imong ukra mo taas pa ang kinabuhi. Ag mahitabo manggod ug di nimo tangtangen ning guwang di na pud si Ja mangudlot og bag-ong bunga mao nang imo jang atang tangen bisag di na nimo kan-en pero kaning uban daan ni dabong pa ni marutlan pa ni pero kaning nasubos nga gahi na jud di na jud ni marutlan. Wa magud po ko kabantay daan ni kay na busy lagi kurong si manaha daghan ko gipangasikaso mga rakit-rakit sa gawas kay kinahanglan mata mo lihok ron di man pwedeng maglingkod-lingkod ra. Naguu din ni hang naong guys kay nakakita mo kog baso ang una babasig na poy baso na ni mapiltanan sa ako tawanan ra gud kog baso. Kay ba mo guys daghan mga jud hang ukra pero mo ra man taon ni nabilin kay sigehan magkakain taon pos mga manok sa musilingan. So karon guys hanapon mong ubanan adto sa hang katawungan kay daghan ko nakit ang bunga sa hang tawong das niaging adlaw pud nga arang dagko aning samot na rug kadako basig muguwang na pwede na pud nato mapuslan. Ho mga kagahi action gud ko kabalaka daan kay nakakita kog baso arang dako dito sa katawungan. Nya pasensya na demo na ng mga kabug nang gikumbitay na kay sadyo mas undoy og panglaba. Wa na lagi tawo ikapanuot mo na nagdali-dalig panglaba. Sus grabe mga kagahi galibog kog asahang unahon kay arang daghan na gasing tawong nang gikumbitay. Nya napay hang mga sili daghan po kog mga sili pero di pa kaadyo hinog pasensya na lagi mo na ng ahang mga kabug na nang gikumbitay. Kay ba man kung nga wara mo na bother na ka natural ra man mga hayhay magsitag sanggalat ug sanggato pero ako na bother ko. So tanawan ninyo guys arang daghan naghang tawong una baw makita na ba ninyo nga sa magaw mangud against the light pag kamera dyan na pa ang sili bo na daot ting sa kapunuan sa sili mo ra man tawag na pijungot ag bunga pero pwede na ipanakot kamo diha mga housewife ug naara mo na si Johang bahay ug mo ka adjay buhat kuno hay ug inyong bata na to nga hamong giawhag sa pagtanom kay lami jud day ug natay kog galing tinanom kay ngano makatipid da uy. Kay nay panahon nga di man jud na tumapugnan nga nay time mo adjud pud tay makuot nga na ug natay tinanom di jud ta magutman kay makapang-harvest man ta sa ang nataran tanawan ni Jughang tawong wa jud ko magdahom dani nga ni ka dako ag abtun kay abi mo kung di ni makabunga gani kay salin ra ba janis huwa warang inita ba janis mga niaging buwan nag-inlinyo ba janis buwan. So grabe mga kagahi bagi kaluyan ra pugos Ginoo kay ba jud Ginoo pud nga ha jan yung gipagkugihan kay nagkugi gid jud ko danig pamuud tong panahon na tanawa. Dako siya makalipay. Sina nagtatay ha matong gidad-an dihas ni agi na tingagos na nay kay nganong arang dagag-ahag ila kuno gagmay ra kuno wa kuno mamunga jud daghan kadyo pero nahadli ko musuot dadto sud kay daghay basa maginahini ra karog panghipo anja ang dagko lagi guys oh. Mutong dadas tatay dani ron kay mo angay mas tatay ug taong sinanay ning laylo nas nanay kaag ngani kay mo andar lagi pagijahang arthritis si tatay murag nog ngani. Ag diskarte na ning tatay jang paborito sa taong itungtong ra nas dinengag ja iniga lutos dinengag luto na pagtaong akuanan ra butangan rag suka anja pwede pagbutangan nimo sibuyas luya ug na kay mga panakat nga na pero wa kay panakat pwede naman sa suka ra. Guys so masig ko matulin dar kay sige ko kuhit sa baso kay naman koy baso arang dako arang ka luod lagi tan-awon kay arang dako arang taas ag balibo. So mao to consumption kasi din taon kung unsa na pagkukag dito ang gitawag si Linlin oy si Linlin ra ang gipatiwas ug ipo kay tawanan lagi ko kaadto. So mao na ni guys ang mga naipo ni Linlin nagaban pa rin ako nag-ipo pero katul laging tiwasanan ganina si Janay ning tiwas kay nalisang na lagi ko sa mga baso na pay mga okra gubang okra matigom pa man kay dabong-dabong pa gaban jud wa na malabay na gajud. Nagsige na jud katawa-katawa diha kay namuot man siya kay kaingan man jud nakurat ko nighampak niya sa portahan ay pinajag makurat ko kay pagkarat-kurat po ko mo na nagsige katawa mao in taon na iyang lingaw guys ug kanang kapudon bitaw ko. Wa ba sa paghang kakapoy bisag mao pay rason nga kapudon ko. Kay ni kakanlawon lagi sa jud magpangut-kuot og totoy inja. Di na ko katugog balik ja duga ba po ko matugog magabi Mao nang ralgin taon ng lujaha usahay pero malipay ra man pug ko. Malingaw man pug ko ni jan ja mas magaaw ko og di ni magkiniat kay but pasabot na ay gibati man ang ukra na balag amang bayad ring murag gibagjo. Kay dahay kasasos grabe nakasuway kog nasakit jud ni nga arang taas sa jigila grabe ga jud in taong kapuja in taos inahan kay di jud pabutang. So ini Kala City hanan ni papamahawon kay mga jud naman igluto mura man pig dakong tawo. So aghang teknik dani ang hungitandaan ay na padawa og hungit-hungit ug makakaon na bisag gamay kay og si Jaray pasagdan ipang jagi-jagi ra lagi ng luto. Unsa amo na ra ba ni maghay-hay sa kamera? Makaibaw og na kamera giandar magisi-ngisi maghay-hay pud mura jud maoin taon ning bataan ni naanad mo gud si Jang nga mag-vlog jud ko. So mo na Jang mo hay pud si Jang mo nagari ko hi guys mahay-hay pa na Jang wave po na si Jang kamot makalingaw lagi. Mura pag nay part sang utok nga mo ingon nga unta nga ni ra pirmi. Di mo dake kay mo dake mingaw kay bijaan na putag mo dake na kay man kakay na po nag-asay nga na. Nya kung pirmi pud gamay di pud ka matulin kay magsigir man pud kag bantay so man ang dawaton na lamang sinatag ka matuuran nga lumalabay ra gid ang tanan. So kaming dalton ra dai duha na bilin kay
kay gajang amahan nangita in tawag sudag pamahaw kay wa mi magluto kay gato taligsik man ja di ani abot na pud na tingan ako kay di ana pud daghang bitbit nga bijabas ja kanir bang bijabas gas kay arang lami kay limbahon mo nig deu sa bayan na mga gaba basta gani mo tunos undoy didto makadaja nagbijabas ini uli basta tingpungas bijabas kay mga man nagbijabas ja mura magway mga bijabas didto mura magakura. So dagan ni puy dragon fruit guys ag salini sa hanggi baligja so bali na maligja mo kog dragon fruit jagang ginan siya dragon fruit ra pud. Dyan na laman na, kay wa na ko nagagastos-gastos og palit, kay gahan naman yung ginansya, hana lang pong giko ag dragon fruit, or makakaan mig dragon fruit, dya, silinlin ang gisugog pahiwa, kay nagpakaan pampong daltog tiwas. Sulit ka nga dragon fruit guys, kaya tag 150 rang kilo, pero gibalik dyan nag 160, madula man na po ko yung Jace. Kay ano, arang tamisa man. Na, baw jud, basta maka-adik ka dyan, ingkit ni mo, lami pa sigig dugang, kay tamis jud dyan lah, iras ibang dragon fruit nga natilawan, kaya naman gud po itabangon, kini tamis dyan nga klase, dyan dagko pa jud, pero na pa magagmay dito, halang pong gipilig dagko, kay ag magagmay kuno kay di mo kuno dyan ibaligja, ingin nagtag-ija, ijarang ipanghatag. O bito tong pag-adto na mo, ug nintanaw ka sa vlog hapon, hapon na nga vlog lagi, gi-upload na gapon, nagsiyo kung kaon, dito silang farm, kay may madjag ka na ng gagmay, pagkaon naman, busuga, lagi na pag-uli, nakakaan, guru-guru tong mga duha. Dya, nasayangan ko sa uban ni dyang mga bunga ba, kay pangkaon, ras mga langgam ug manok, nga nga nalagi dyang kan, alaman na, kay, wa magani kuno kay kaon ras langgam ug manok. At least og kami, kapag kaog tao, bitaw tinuod guys, ang saya nga lagi ubang mga dragon fruit kay pangjukjukan ra lagi sa mga langgam ug kanang mga manok. Ja mo to gipang putos lang pud jag silupin. Wa man may magluto lagi nagdara mas undoy sudan gikas kanan na nagdara jag minudo og dinuguan ang ibalhin sa silanan kay mamahaw mi karon. Naglapo ra man jag itlog unsa kay ni abot maghang pinatrabaho gikan pa man is Korea kay Korean beauty ba dyan Uwa mo pud may pakadaan ra itlog unsa guan anjay kusog idus-dusa gunahon kay maguna man sa dares ang garden kay aran laging sagbuta jadi na maapas ug akura daghan ako'y buhat mo na nagpaguna na lamang po ko unja kay ara man ko pani mauwam po to pakan ang itlog unja ug sadyo papus buntag ba pa panisod ang mama wa pa pud kaluto ug daghan jang mga putahe ba man madyo na laman ni uroy tampos pa naguo bitaw guys lami mo pa mga luto ni mama bisag mga simple ra bitaw mga putahe kana bitaw mga putahe bitaw pista. Lami ba tapos? So mo ni mo sudan karon og pamahaw with dragon fruit ug bijabas pa o di ba organic ka jud mag bijabas kay gikan ra nas kalibunan. Ang kadalton sudan mautong kuan nila puan ra nga itlog mukha na punas dag itlog ra nila puan. So kanang ning labay man dagang bisita nga Koreana aron ko pa kaadyo mauwaw mo pud na nga ang kuan partner karon. Bitaw mangutong linlin ang gikuhag back up mo yung patawagan na dari guna kay arang taasa nagsagbot ja kita mo kog baso arang daghana manalaw man kung nay baso pag unahala mo ko dahag pila ka hektarya basta way baso pero nay baso arang tagasan na bahala na. So mo gadyan gingon guys nga di gadyo ko matulin basta makakita na kog baso labi nagarang tagasag balibo wa na lupad naghang mga espiritu. Mga espiritu ra di ay. Naghanap na kog espiritu no buing. Nja alas 8 na kapin mao pa intaw yang pagpangapi aw di man ni kape kay di mo kumukapi lagi kay mangurog man kumay luran ang inom-inom. Ja gusto ta ko maginom-inom lagi buntag sa jud di man ko pwede maginom-inom ug ngani basta di po kainom sang maintenance kay kinahanglan man empty stomach to jadi man sa pwede sa gulag bisag unsa nga drinks tubig. So kakita mo sang vlog das naging adlaw katong gioperahan ang likod ni Linlin kay kato laging warts ni nga ning dako nga hadlok mo gutong nga to di tangtangon kay basig makanseros na ba gi hunaran gi butangag bitadain kay ikakuan man siguro naga 4th day gikan gioperahan sa limpyuhan ba nga na mao nang ug namoy mga warts adto jud pang kusnita kay naay chance bitaw nga infected unja na simbakugma kanseros parehas aho ang udyaan. So na ko'y udyaan dito Pikas Barrio lulo ni Junjun's TV hatong udyaan dyan na may ijahang sa agtang ija man nakautan dyan na samad dyan man na to napasagdan ra ag samad bitaw kay wa na bitaw na adyo dyan to pagpa-check up sus kay nakanseros naman dyan wa na dyan si Jamadyo hangtod nga mo na dyan ijang gikamat dyan kay ning dako naman dyan mura bitaw di na dyan maadyo ag samad dyan sa uba dyan to dapit sa agtang di upod sa utok mo tong wa na dyan si dyan gikuha na dyan Ginoo mga duha naman siguro katuig. So mo to pag human og pamaho gasugod na mi og panghinlo pero ako gasabay-sabay ra ko daan igo-igo ra kong gapitiks-pitiks ra ko pero il garabi gid dyan kugihana oy arang hinlo ara bagagi mura pag-agi laki kaya ni una man si Jaog naog aga ko kay nagkuri-kuri pa man ko nagpaadyon pa man kong dalton sus natinga ako pag naog na dito sa mo ang kanang likod arang namang limpyuha dali ra taon siya nakalimpyu brag agi laki unsa aga ko kay igo ram kong gapitiks-pitiks ra man ko kay og mo nga ag si Dalton aw pong daganon pero tawa man usinli nagbantay Dalton pero wa palagi ingog totally jud gining anad si Jack kay naamon ko pirmi og siguro gahang pasagdan ra silang duha mo anad siguro pero di malagi po ko kaantos lagi maminaw lagi pag muragi ihaw. Ang gipagunahan diri sa kilid guys kay gaplano kung ahang extend pag ahang garden kay hapit na sa pud siguro po to mudugnas tong ang mga taong madyo na makatanom na pugog bago sa di pa to mamatay na napoy makabunga kay arong way puto dagat ang utanon sa tong natad mo nang yan ako karing gunahan ring diri sa kilid kay di man na kaya gakura mo nang nagkuha ko og partner hanggang partner kay arang aptika man kaadyo ako mura man taong ko gibitek kay dapoy ang sinus ni tukar pud na sao man si kaadyo. Kabunga din saging day.
Halimbawa sa kukira dyan, may kitang alawan, gano'n. Kukira yung papa. Wala, ikaw. Maam ka pa kay buhat ito. Sugo-sugoon ba? Ako magdigamot ba? Pero makaya naman kasi yung mama magdigamot. Ha? Makaya naman kasi yung mama magdigamot ito. Kaya naman, laban ang buhay ko. Lagan naman sa pagkatao dyan. Anad na sila gawa ko. Pero, mas ganahan sila na ako. Oo, ganay masangkit. Ay, naman. Oh, tanawa wa pa gani mama nalamdag nagajipaghang pananaw kay napuungan naman nag mga madri kakaw anja dighaman anja kana pang ilam sa katawngan may gunahan. Sa ilil ra pud ang gasalipos mga sagbot sa kilid ko. Yaw na murag agig laki aga ko intawon dare wa gatabang-tabang ra ko sa kilid-kilid. Pero gaplano ko nga ako'y mamuong dato sa tubangan kay lami mo gupid mo tigbas-tigbas kay hait magsundang. Ja grabe pa jang sakto harong adlaw kay wa jay init kay og init pa ni kadto di man ko kagwanta kay maglabad man ang ja gang okra guys di man nang harvest mo ko gapon nagipangkuha guwang. Naa na pa insakto kanon kini mo insakto na jud kanon ja hala man pang hinluan hanggi pangkat ng mga sanga-sanga ba kay murag ararapong daghan nagdahon di man makapokus sa bunga gud og daghag dahon kay ag nutrients mailog mas dahon ja dan ako nakuha da tulo ka buk mo ni insakto jud alapwa na sakto ra jud kaadyo ni baw-baw ra nas dineng ja paghaman nagsugod na kog panalipo datos madri kakaw daris at bang ja habog man agkarang nas ubos may pang tigbas ja tinga man ko kadiha naman ni abot sakjanan kulbaan pa jud ko. Sus kay mga jo man daig sangas malbiri kay ang daghan mo malbiri dari guys ug kinsa tong gustong mga jo di apa daghang salamat ay gadyo ni Sir Imong nakalimot ko sa iyang apelyido basta kay nag-start man tog letter D tagbilaran ni si Jagi kanis tagbilaran ni mga malbiri dari daghan ja nayari man dari ang mga amiga tag-ija man ni triple A gasoline dari sa Alicia nangadyo mo to nakadapod sa daghan ang ginala pagdadi kay si pa may kinaunan ning ari nag-post man ko sang FB nga di lagi kuan mga malbiri ug kinsa ganahan mo tanom si Japay ning ari pero daghan ningon nga mo ari kuno ja wa pa man pud si Dalton ning gawas na pud kay gimingaw na siguro na ho. Tagdag saging small matay ang beef. Amo tara-taon ka. Gana. Excited. Ano sa kay mahumod ka? Grabe din yung katawa. Ay, grabe ka. Kalipay sa bata. Ay, gawas raman. Lipay na ka nakasapatos na. Ang lipaya. Ay, ang lipaya. Isa, jump. Ay. Ang lipaya. Ay. Ang lipaya. Ay. Tadan! Mo na nigang agad daris atubangan. Wa na tarengan na kay sakit nagang likod ja. Wa pa na magunahin na juta dapat pero nasilipuangan nabuang na. Balin sungag na. So nasalipuan na ang mga madri kakaw ja mao ni ang giingon ninyo nga mga malbiri kay agita na magud sa malbiri abi pun mo liso no di uy sanga na mga sanga ni dagko na gagmay mo na gipanghatag ni Sir Imong unsa pa na ipanghatag sa kinsa tong ganahan mo tanom diha. Nagtanan po ko tulo ka buok suwajag tugsok ba mabuhi ba mga gagmay ra to nga steak ipanglarot man pangdalton baw lamang kag mabuhi ba to tadan mao na pinag-agi ni il dato sang katawangan ang grabing lami aging il uy grabing hinluwa murag ganahan na pud magpasupaso hadlak mo kung pasupaso nas naging adlaw kay gipuy anang mga baso tungod sa kabaga sagbot kay way guna lagi kay hudi lagi na mapas tanawa hapit na jud ni mahuman tanaw patig ang mga tangad nagwapa na kay kita na das lagi di mo kakitag tangad diha kay tambunan sa mga sagbot. So mara ta tang video for today. Don't forget to follow, subscribe ug share sa tang video ngalingaw mo sa tang vlog karon. Thank you.